Unsa ang kasagaran nimong buhaton pag ang imong igsoon o silingan o imong isikataw nakasala kanimo? Unsa ang mga posible o dali natong mabuhat pag ang atong isikataw nakasala sa atoa? Siguro lahi-lahi kitag mga reaksyon, lahi kitag mga pagabuhaton. Siguro ang uban ang posible nilang mabuhat pag ang ilang isikataw nakasala sa ilaha, dili nila tinggan. Siguro ang uban usab, naapoy sila'y pagabuhaton. Siguro ang uban, ang posible nila nga buhaton, kanang magunahon na sila kung kanus ang mubalos. Timing ba, kanus baslan, kanang tao nga nakasala sa atoa. Ang uban po siguro, imaritis, bang iistorya ba? Iistorya, dili nimo, dili ngadto sa uban. Siguro ang uban na usay lain nga buhaton. Siguro ang uban usab, gusto nila libakon. Siguro ang uban, kung ang tao, ang isikataw nila nakasala, siguro, ang uban i-post pa dyan sa social media. Por dili i-mention ang ngalan. Ang uban siguro, makaingon kita, nga dili mo pasahilo. Kinilang ang kalagmitan, nga posible na itong buhaton, isip tao. Kung ang atong isikataw, nakasala sa ato, ang pangutana karon, sakto ba ni dili? Siguro, ang nakadungog og kamo, ang naa karon dinhi, makaingon jud siguro nga dili ni sakto. Karon unsa day sakto ug angay nga buhaton? Kung dili ni sakto, itong gipang istorya nako, unsa day ang angay nga buhaton? Unsa day ang sakto nga buhaton? Pag atong isikataw nakasala sa atoa. Ang angay og sakto nga buhaton kanang gisgutan sa atong ebanghelyo karon. Ingon si Jesus sa iyang mga apostoles, og susama usab sa atua, ni istorya usab sa Jesus, pag ang tao nakasala sa imuha, kinahanglan imong adtuon, ang unan imong buhaton, imong agtuon nga kamurang duha, og sultian sa iyang sayo. Mo man gisgutan sa atong ebanghelyo karon. Og dili gihapon siya mamati, pagdala og usa o tulo ka uban, aron kamabatud-an ang iyang sayop nga nabuhat. Kung dili gyapon sa mamati, ang ikatulo natong buhaton isumbong sa simbahan. Apan kung dili gyapon mamati, ni padayon gyapon si Jesus sa pag-istorya. Kung dili sa mamati sa imuha sa imong pag-istorya, sa imong pag-istorya sa iyang sayop, isipas siya nga kobrador o usa kobrador sa buhis o usa ka langyaw. Kay mauman day kini ang gitudlo ni Jesus kanato, siguro kitang tanan muuyo ni ini. Ang pangutana karon nakabuhat na bata ani. Siguro atong mapadak-an kanang kinagaulingon natong standard, kinaugalingon natong kagustuhan, mo istorya, dili tinggan, libakon, unsa pa. Isip tao, usay natay tendensiya ni anak. Pero karon giistoryahan kita, kung kita makasinati, maka-encounter ni ini, atong himuon og sundon ang pamaagi sa atong nga Ginoo. Mas pilion unta nato ang pagbuhat sa pamaagi ni Jesus. Og dili ang atong kinaugalingon nga pamaagi kay nganuman, ang pamaagi ni Jesus mao ang Kristiyanos nga pamaagi. Dili tawhanong pamaagi. Mao dinhi ato sang sundon ug ato siya ang atong buhaton kini iyahang giistorya sa atoa kay kini di ay maghatod nato sa tinuod og sa usa ka Kristiyanos nga pamaagi. Ang pangutana, nganong ato man kini nga buhaton? Nganong ato man sundo ni kanunay giistorya? Kining giistorya sa atong Ginoo,
dili lang sa mga apostoles, kundi hasta usab kanato, nganong ato siyang sundon, nganong ato kini nga buhaton. Kaysa atong pagbuhat niini mga igsoon, kini atong pagbuhat o pagsunod niini, mamahimo kitang tinuod nga magbalantay sa atong isikataw. Ug mao nang gisaysay sa una nga pagbasa. Kung ikaw may istorya ka og buhaton nimo kining giistorya o kining kagustuhan sa Ginoo, mao dinhi makapahimo natong tinuod nga magbalantay sa atong isikataw. Kay diha sa atong pag-istorya sa iyang sayop, sa atong isikataw, lakang na kini padulong sa iyang kaamguhan, sa iyang sayop, sa iyang sala nga nabuhat. Lakang nausab kini mga igsoon para sa iyang kabag-uhan. Gipadala kita isip iyang instrumento sa Ginoo para ang kaamguhan, para kining kaamguhan posible nga mahitabo sulod sa iyang kinabuhi. Gipadala ka aron malikay siya sa pagpakasala pagbalik. Di na ko mahinumduman sa bata pa ko sa panahon nga makasala mi. Ang unang kasagaran nga buhaton sa akong inahan namo, anako, kanang pakanon. Bisag dili tig paniudto, pakanon ba? Dayon, mang pagpakaon, istoryahan sa sayo. Dayon may mayan. Nagpasalamat ko kay na akong mama, concerned din ako, nanibadlong nako. So mo din ako malimtan nga kasinatian sa akong nga pamilya, nga pag naay sayop, dili i-tolerate. Kanang mahal nimo sa kinabuhi, mo'y mag-una-una og istorya nimo. Mo'y una-una og badlong nimo. Kay ngano man, dili tungod kay makaulawan ka, tungod kay gihigugma ka. Nindot ra jud og naa kitay buhaton kaysa wala tay gibuhat. Makapahimo di ay kini kanato og tinuod nga magbalantay kun kita mosunod sa pamaagi sa ato nga Ginoo. Ang laing rason nganong atong sundon ang pamaagi o kagustuhan sa Dios nianang tao nga nakasala kanato kini ang nagpamatuod nga kita tinud-anay na higugma sa atong isikataw. Ang gugma nga una natong nasinati sa Ginoo. Kung tinuod ita na higugma ang atong isikataw, maglumba ta sa pag-remind, sa pag-repriman sa iyang sayop nga nabuhat. Ug mao kini ang gisay sa idea sa ikaduha nga pagbasa. Ang atong pahigugma sa atong isikataw, dili lang ang iyang maayo nga gawi o maayo nga kinaiya, apil na usab ang atong obligasyon sa pag-istorya sa iyang sayop nga binuhatan. Ang imong pag-istorya sa iyang sayop, di lang matawag nga confrontation, kundi carefrontation. Carefrontation. O kung tinuod kita na higugma sa atong isikataw, dili nato i-tolerate ang sayop nga iyang nabuhat. Bisan gali diha sa paghinigalaay, kung tinuod ka nga amigo o amiga, willing ka o andam ka, may istorya sa sayop sa imong amiga o amigo. Dili kay tabunan nimo, istoryahon. Kiniunta atong buhaton og pilion ang pamaagi sa Ginoo kay kini ang makapahimo kanato og tinuod nga magbalantay sa atong isikataw ug mausab kini ang makapahimo nato makita tinud-anay nga nahigugma sa atong isikataw. Atong hinumduman kanunay mga igsoon nga kini nga buhat lisod kay naa sa atong mentalidad nga sa atong pag-istorya, pagbadlong, gusto nato masantos dayon atong istoryahan. Ang akong buot ipasabot ba? Gusto nato sa atong pag-istorya, mausob din ang tao. Gusto din ito mabag-o. Usahay mo ni, ingon nga makaingon kita nga lisod. Kaya sa atong pag-istorya, usahay, baliwalaon mo ta. Pero sa atong mentalidad, nga sa atong pag-istorya, usahay gusto ta nga mausob din ang tao nga nakasala. Pero atong naon mga igsoon, ang pagkausab o ang pagkabag-o sa tao, dili obligasyon nimo. Dili trabaho nimo. Kundili ang tinuod nga kabaguhan, ang tinuod nga kausaban,
buhat og lihok kana sa Ginoo. Ang kausaban di ay mahitabo lang pinaagi sa ato nga Ginoo. Ang imuha lang, imong buhaton, ang imong part nga imong istoryahon, ang imong isikataw. Ang Ginoo ray makapausab, makapabag-o sa tao. Ang atong untang buhaton, ang atong kaugalingon nga parte, nga atong istoryahon, atong i-remind o reprimand ang itong isikataw nga nakasala sa atoa. Kay kini napadayag nato ang atong pagkamagbalantay o atong pahigugma sa atong isikataw, pinaagi sa pag-istorya sa ilang sayop, pinaagi sa atong pagpasaylo, binasi sa kabubuton o pamaagi sa atong nga Ginoo. O kini posible lamang kon atong pangayoon. Nindot kayong last nga perikopedya sa atong Ebanghelyo nga gaingon, og sultihan ko pagayod kamo kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit. Lisod kini nga buhaton, isip magbalantay, isip tinuon nga nahigugma, pero kini posible lamang kung atong pangayoon sa Ginoo. At giistoryahan ta karon nga kini unta kung kita mangayo ang Ginoo mupatalinghog, mutubag sa atong mga pag-ampo. Nini nga santos nga misa mga igsoon atong pangayoon kana nga grasya. Ang grasya nga mabuhat nato ang pamaagi sa Ginoo nga gisaysay diha sa tong ebanghelyo ug dili ang atong kinaugalingon nga standard o kagustuhan kay nganuman kanang mga tawo nga nakasala nimo nagpanaw nangandoy o sa naglangit susama sa imong gitinguha o gipangandoy. Hinaot paunta. Palihog sa pagtindog